Maayong gabi. Maayong gabi, maayong gabi. Kanatong tanan. Sa nagtanaw karon. Salamat sa tamsa. Bisan og hinay ang signal no. Kupan akong gisuwayan gihapon sa pag LS karong gabi una. Ikaduha ron ako nga LS mga kabisyo. Sabi na kung dili ko kasulod kay pertidyong loadinga na karon wala man nagkuan, nagputol-putol, di okay na ang signal siguro. Kanina, murag loading. Kay daghan kaayo ang nag-online. So, maghinaot ko nga naagi hapon mo bisita sa akong LS karon. Buhat lang ko. Ninyo mga mamsi, mga kabisyo. Ta, katong wala pa nakatamsak. Tamsaki ko ninyo guys. Para puno-puno sa ako ang kuan. Watch hour. Aning gigon. Bahala na og wala pa kaayo mo tanaw. Matud pa nila. Try and try until until you die. Pildida. Good, ma-success daw. So, padayon lang jud og laban-laban. Kay dili baya lalim ning magkuan ta oy mangita og watch hour. Lisod kayo. Kanang mangisda, di lalim. Labi na sama nako nga ako na experience nga mangisda nga naay bata lisod jud kayo mga mamsino. Labi na nga gamay pa niya mangisda maglibog ka o sa atong unahon kay taon mahilak ang bata niya mangisda sus lisod kayo kung mangisda nang galing ta ato na lang jud itudo kay muna jud natong panuglot atong mata o palitag isda niya matayang lang so binta ko kanang naghatag nato og suporta kanunay ato jud ilablab para kay sila man gud ang atong makatabang sa panahon na kita sad mag kuan support sad sila nato. Na, ako mananawagan ko ninyo kinsa tong malumo niya kasing-kasing ang Shopee si Horse. Tamsak-tamsak na mga mamshi. Advance. Merry Christmas. Advance gift. Chicken LS ron ako. Pangpuno-puno. Hala, nagwalay mananaw. Basta kay ang langgang gisuwayan. Malagway mo tanaw sa akong salida. Lang jud ta magkuan. Padayon lang gihapon ko kay og kuan tadtao daw. Undang na lang pud ko. Sara ko ka oras karon watch hour ni. Pero
At least wala akong masiro kay na ako'y 2 milyones na nga nagtanaw. Salamat. Kinsa kani sila, salamat ninyo. Ninyo, ninyong duha. O tulo ka thumbs up. Maraming salamat. Bisan og loading rong adlaw na gihapon ning bisita nako. Salamat. Kay ang akong iyaan karon guyuan. Nag kuan ron sila. Nag-live ko ron sila. Ako nagpalahi na lang po ko. Kay dugay man kay ko kasulod. Kay perting lodoy nga. Na ako po, bisuway ko ko inis na lang ikaduha. Karon. Na di kaya lalim day nga masige tagyayo diri no nga kita ra mo sa wala kabawon sa atong istorya pero masud sa mo na mao jud atong magawa sa atong baba. Pasensya na mo kay host kay medyo mauwaw pa sa mo pa jud buhi og istorya kay basin mapalo ko ni tatay. Kay bago para ba ikaduha para ba ni nako. Kadagada pa ko mga kabisyo no kay isud kayo na magkuan niya kung tatay di tatay mapalo. So, ako kabawon sa iyo ba maagi ko matakaran na buhat lang ko ninyo guys. Tambay-tambay lang ta diri. Punta po na ang tultukan, wa man tultukan. May kanta ka na. Si, request ko kuan. Dagan. Nahadlok ang paradahon ng wangsi. In out ang mga anak. Kaya kung may kanta ka na. Pasumangin ang katuboy. Oh, galing na. Oh, galing. Ah, oh, papadalin. Magbuhat lang din ninyo guys. Oh, wala na kugyaw. Dara, tanaw ko. Saan man pagbutang og jacket din. Tuluy ko na kanya. Oo, ako ng jacket. Automatic lang yun yung jacket. Automatic na. Yan, tanan. Salamat sa pagtambay ha. Kanang duhang na wala ko ka ila. Salamat kayo. Salamat sa pagtambay.
Tambay lang mo mga mamshi. Wala pa may nanaw. Aw na niya tambay na magkaagda lang pag-oras. Wala pa man sila nag bisita na buhat lang ko na ingon na libre lang mo mulapag. Kaon lang sa ko kay santang kumagmuhan. Wala pa man. Buhat lang ko dire. Buhat lang ko ninyo mga kabisyo. Wag ko rin kay may ni siya kay sige buwan-buwan ba? Lang. Buhat lang ko ninyo dire. Tambay lang ko dire. Kita kaning duha niyo. Butan kayo natambay ra gud sila. Tanaw ra gid na nato. Butan ni. Layon. Pagtambay. Hindi mo anak. Kusog hago. Ano, pambay lang. Pili lang. Bata. Bata. Ano, Allah, na. Mata mong anak. Salamat sa pagtambay.
Sa patuwa, tansat din ha, tansat din taon si mo. Madali lang sa mga mamshi, kay naghilak ka kung bibi. Wala may tao, di maramantan, di naman. Sige lang. Mga mamshi, ginagawa mo, tambay lang. Tambay lang, tambay. Salamat sa bisang may tambay.
busy ang uban, kaya ang uban nangatulog na siguro sa'yo, kaya tungod kay kanang bugnaw ang hangin, tungod kay gikuwan. Ang uban, nag-live sa siguro karon na kuwan. Uban, nangisda. Ang uban, nag-atin o kasal. Ang uban, nag-atin o party. So, yun ang karon. Pero sige lang, so wala masiro na apadyoy duha. Salamat sa pagtambay. Lingkod lang po dire. Huwag lang po ninyo mga mamshi. Hawa na po niya akong 2 million. Natulog na lang po ko. Pero wala pa man kong giduka. Magtuan lang sa ko. Lingkod-lingkod sa ko samtang wala pa giduka. Pero nagimutan daw sa ako ang live garon. Taon na lang po ko. Taon man nga, humiyaan, huluan, live man po drone. Kuan man ning ako ang kuan ganina, nakasuwat sa anak. So, nag-live lang po ko. Gani, kawa matutun. Natulog na. Salamat sa 3 million. Nanay tanaw karon sa ako ang Sikan LS karong gabi na. Salamat sa pagbisita. Nawala. Nawala igurang nindikli. Minsa ka kong nindikli raman siya. Salamat po sa pag-iili. Silip lang silip ba? Silip. Silip ng silip. Silip ng silip. Silip ng silip. Thumbs up naman ni advance. Looy mo. Ha? Ang salamat sa upat na thumbs up. Pulo na lagi diri. Ikaw na ikaw po. Maayo. Di ako diri. Pwede mo mudayon sa akong balay. Dadyon mo. Dadyon na dadyon. Di anak ko diri. Naghuwat. Mga na tagmahag dito. Maayo. Laing gabi. Ariasan ko ninyo, Bi. Panusok sa dumuoy. Tusok-tusok sa mo din ha pag may time. Huwat ko ninyo until 9. Ay, 9 naman di. Tusok lang mga kabisyo. Tusok-tusok. Ang mga friends din ha. Nganing agi. Pwede sad ko ninyo inyo kung agyon. O pagkuhit. Dughita ko, Bi. Dughit lang. Malay ko ninyo sa usa na akong mga kabisyo, tanan mga Bisaya, hala, dughita na ang kapayas, kay atong subakan o manok nga Bisaya.
Diba, labi na mga mamsi ka ng Bisayang manok, parisan kuan, kapayas, tangad-tangad o kabunggay o dahon sa sili sa Tagalog, agbe, kalami. Labi na kay tanglad o sili. Labi, musiga-siga na dayon ng ato ang armoranas sa kaahang. Sa kahang. Salamat sa 4 milyones. Nagtanaw karon. Salamat kay 4 million na jud ganina kay Tura jud. Salamat mga mamsi kay 5 na katamsak. Oh, ikuan nila. Mega shout out sa akong uyuan na si Iti Salvador Duverte. Welcome, welcome, welcome sa ako ang Sikan LS karong gabi kuna. Iti Salvador, taga Cagayan de Oro City, atong pakpakan. Iti. Daghang kayong salamat. O si Inday Glyza Duverte, maayong gabi. Kalami sa manok. O, lami jud kay ng manok. Bisaya, muli tagbuhol. Ato tong sulungon si Tia, kay daghan to sila manok dito. Ato dayong dughiton o kabayas. Inday Glyza. O dayon, mana ang duwa ni Manang. Nga out ko kay kanang kuan, loading. Kaduha. Nakatalimot na lang kung panangin. Unsa may daog, kinsay nakadaog. Sa may iyang pa-premyo. Nahumana. Dahil Glyza, iti. Nahumana ang kuan. Nahumana ang pa-premyo ni Manang. Wala, magkuning kuan na lang. Wala, dahil kabunot. Nabunot si Sarah. Hala! Nabunot ko na katay. Unya, ang sama ning... Oy, wala. Ang sama yung premium ta. Kiguwa baya po. Nabunot kay wala man. Bot-bot. Bot tangi. Bot-bot. Ang sama lagi pang premium. Nabunot ko na katay. Ang sama premium. Ang may premium te. Giilang ng san kunin niyo da. Pag sila ginakadaog ba? Nabakas manang niyo. Naparos manang, wapa ni undang. Ha? Undang na daw? 100 load. Agoy, pwede ra po. Pwede ra, bisag ba ni tambong, okay ra. Ako tong claim mo 100, ikay mo lonte. Andang mo dawat pero di may mahurot ng load. Kaya ugma na may expire mong load. Tinood, baka po. Wala na. Unta, dugtuan kisa kay mo load, ha? Natag ba katungwa, man mining ibalik. Tigwa. Nakadaog og 100 kani kalami baro ni talagi. Pwede rawa ni balik. Inud baka to. Hintay mo lote. Yan eh. Yan. Or si Uyuan. Nanad na ko gilis. Kung gabi, kita ulan mo upload.
Taon, alas 9:19 sa kagadiyon. Salamat sa 4 milyones. Di man lagi mo kita sa comment line. Kay sa mga mamshi, kay nagpa-assist pa po kay di ba dito ka mao. Di pa po kita sa comment. Tanawon ka na kasi na tayo comment dere na. Wala na doon ko mag-google. Sige na kung yaw-yaw. Wa, doon ko kabantay. Kaya wa pa ko kita. Matigdaghan na yun eh. Daghan ba ka mo, charot? In my dream. Baka naman. Kinsay may bakante din ha. Kinsay dili bising. Tamsak naman dyan. Tamsak, tamsak. Gabi lagi makita ko no? Makita din ito gabi. Kaya makita ang kanang mga comment. Hindi na lagi. Ano ni? Nay, natutlukan. Kalami iba. Kalami. Kalami. Kalami di ay kay 100 pa doon. Kalami di ay kay nakadaog pa doon ko. Bisan wala. Wala na nibalik. Naman lagi si Kuan na nisulod si King Q na TV. Miga shout out. Pasensya sa kay Muraog. Wag ko kabaluan eh. Karon ko kabantay. Karon ko kabantay King Q na TV. Wag ko kabantay. Tagay jacket. Tagay og ganing sa manipag utang og jacket. Dito ko kamao. Kita. Comment. Uy, mga kapatid, di naman ko makakita sa mga comment. Mga comments. Di na speakers cellphone. Makita na ko. Pero karang ako ang diri sa ako ang nag-live ko. Dili ko kita. Gabiin nakakita ko. Unsa kayong natuklog ani. Isa may nakasuway. Ang gigamit kaning kang Gerald. Gerald Sunglao, dili Anderson ha. Ipi, iyaan. Apa mo din ha? Aw, sige. Salamat sa pag-PJ. Iyaan mo guyuan na ako'y natuplukan. Dili ko makita sa ako ang kinsay mo comment. Dili na ko kita. Di ko kahatag o break. Ani ro, ng kante. Sa pag-jacket. Nagka-jacket lagi kanila. Nagka-jacket lagi. Ay, katuran ning kagahapon di ay. Kani si QQ na TV. Di ko kahatag og jacket na naam siguro ko natuplukan. Asa ni nakutuslukon. Asa ni nakutuslukon. Kapatid. Thank you na. TV. Di ko kakita ay. Ngano ka ni. Diri ra ko makakita. Di ka ko kakuha panting. Kuan, brief. Jacket. Nara ay. Anhira ko.
Saan man din ako, ang kaniho ang gigamit, kanin ko live, wala ko mga comments. Na Dolores, sa may nakasuway. Siguro ko natutlukan ani, uy. Gabi ibaya kay okay kayo, karon gawa naman ko kita. Sa kay natutlukan ani. Hatag kagpan. Wan jacket di na. Salamat sa pagtamsak, Art Kilat, kay may sulod gihapon ka karon, kaduha na kong LS, salamat sa pagduaw. Maraming salamat sa pagbisita, Art Kilat, tamsak, sa pagtamsak. Salamat. Salamat ng bonggang-bongga. Salamat kaayo. Ay makalimot mo po eh. Magtagalog din ko. Maraming salamat. Tapos na ako nagpasalamat. Kung walang sawang sobrang-sobra. Kasi pangalawa na itong business at pagbisita mo sa akin. Dudong, Art Kila. May jacket ka na kasi kagabi ka nag-ano sa akin. Si thank you na TV. Hindi ako makabigay sa iyo ng jacket kasi iwan ko bakit anong nangyari sa aking hindi man makita ang comment sa yung ginagamit ko na cellphone isa. Ito lang. Hindi ako marunong pa eh. Kasi pangalawa lang ko na LS. Oh, sure. Sige, baba ka. Baba ka ng link mo. Dudong Art Kilat. Kaya ako tikang ipatamsakan. Katamsakan ka na ko ni Gerald Sunglao o ni Sarah May Sunglao. Baba ka ng bahay mo. Oh, wala ate, pangita si Dudong Art Kilat sa iyong primer. Tamsakin na. Tudaw. Ayo kay ka ng kuan. Wala ko nakaputol karon. Ganina loading kayo. Hasta anyong host loading. Maghinaot ko sa akong 4 milyones nga dili malaay sa ako ang LS karong gabi una. Salamat sa inyong pagtanaw bisan og uwang pa ni sa practice ang pagbulhot. Uwang pa ni sa bulhot ang inyong host. Wapay energy. Wapay energetic sa pagsulti. Mura pa og nabaguhan kay ikaduha pa ni nga LS. Basin sa sunod. Ana? Manadong, Arkila, tapos na. Sabi ni Gerald Sunglaw, ako ng banana. Thank you, my loves. Oh. Ang imong kuya, naghagok na. Ano bang Tagalog? Ano bang Tagalog sa Bisaya? Bisaya ka, Dudong Kilat? Dudong Art Kilat, Bisaya ka ba? Ate, wala problema. Ate, tapos na. Ate,
ate, Bisaya kayo. Aw, Bisaya, Tagalog pa ko. Nga, sayo ka ba din ng Tagalog? Sige na, madara na. Paita. Maayo di ay kay Bisaya. Dari hata Bisayang dako. Saong na lang. Matan bata ay. Labarehas jud ta. Ako po ganina nagtuyok-tuyok bitaw ko go nya. Pertig naghana hong gipilian unya duha ra man hong nasudlan. Unya sige pa jud ka ungot-ungot. Sige ungot-ungot mo to nakadesisyon na lang ko nga mag-LS na lang kong sugod. Kaya ako laging gibaligya unta. Unya kay wa naman hingon ko kabalik. Ambot kahaon, nakalimot ko dong arkila kung nakaadto na ba ko sa imong LS. Nakalimot ko. Sa Mindanao kano, na ako'y nakuanan batanon, ayaw sa dito siya mo kuan, bata pa, basit ikaw to, ayaw po siya mo LS. Ako'y nasudlan, bata pa, niya ka nang bukan kaayo kay energetic kay siya mo lang ikaw ba na? Kani nga ko kay kanang ang inganyo nako nga mag-vlog kay ang ako mga anak himuan ko niya ba nga mao na ni nga nasugdan naman ni matod pa nila nasugdan galig maligo manglugod na lang. Wala mo kung nagkauyon pero kuwang palagi ni sa magic sarap kuwang sa energy. Inong patahan ni o kuwang daghang energen o energo para kanang energetic kayo bibig ng taong kape puro para abtik. Mas bati. Mas bati. Kalimot lagi ko tungod sa kadaghan akong gisudlan ng mga LS. Kalimot na lang ko. Daghan ko gipansudlan. Dong arkilat bisan asa na lang kong sulod. Nya say pa-discourage ko kay kanang muna natong pangisda ba nga nagkahuman mawala ra bitaw malagas. Sugay ko kamugon, ikatulo naman jud ko nag-graduate. Tulo kaduha. Kaduha ko nakagraduate sa 1,000. Kay sige naman jud kalagas, dugay jud na ma 1,000. Sige na lang yun hantod nag-goal man ko. Ninghunong ko kay hunong jud ko usa ka buwan siguro jud to. Pwede ko kadawat murag sakitan ko ba kay ba ko'y bata o niya ka nang sige na lang yung halos din na lang ko paglaba, wala ko paglimpyo, kaya focus na lang ko sa kanang sige jud ko pangisda. Kay mura jud ko ba ganang sige jud ko ba nga misda na lang jud ko. Ala, di lang jud ko manguan. Di na lang jud ko maglaba, may ugma na lang. Di na-focus naman na yung una-una sa pangisda. Pero karon kulang po kong ma-upload. Kaya di man po ko ka edit. So ako nagpunganag. Anang magsugod na po ng klase. Mabahin na po dagihang oras. Kay mag-klase man siya. Exam niya. Nagkahuman. Maninda pa jud mi. Kaya maghimo man po ganang mga o diko. Sabado Domingo, pwede may maninda. Lagi, kabuyan man mo edit, di pa man ko kamao. So, na nga, pag-abot na ko, karon nga, nakagraduate na ko, nag-ingon akong anak nga, pag-LS na lang man, kay mas maayo man ang mag-LS, kay sa mag-sige pa tag-edit-edit. Na ni ron, dong
arkilat nga nagsugod na jud ko og ilis-ilis ikaduha na ni nako. Di lalim mangisda oy manuglot mangayba gud diri kay batag ko kanauna. Sugod na ko kana. Bukod ko habol kay kusog ba yang siga sa cellphone mata mga anak nako. Sige, tago dito sige mga anak. Nga. Ang uban kay dili legit usog kay ko usog ko mo dikit unya mga 20 na hong nagidikitan nagidikit na ako kay ay duha tulo paita lagi pero sige lang laban lang jud ko laban pero kami abot jud ang wali nga kanang murag ma-discourage yan murag na ganyo na tubugan kaya ang mga iyaan uruyuan kay gana bang sige man sila di nakuan sad ko na po ko na balik ko da nga ako ang pagingganyo mo na nga karon nalipay na ko kay bahala layo pa sa tinuod at least naka-graduate ko punta lagi nga dili na malagasan nga takga po ko salamat ug una kay kanang sa akong ikaduhang ilis nagyapon ni tan-aw upat ka milyones usa na ka diha dong art kilat daghang salamat sa CGO bisita bilang kay para ba di ko kadikit ani no nakatamsak lang dikitan lang niya tikadum niya na kay makalimot man ko pero sayon raman ay muhang kuan pangitaon business sayon raman ay ngalan kay bubo raman ni sayon raman ginagmay raman ni nga kanang mga litra dali ra ni pangitaon nagkauntok alas 10 mundang ako karon kay 9:37 hapit na mag-istorya lang sa ko rin bahala na ganakuan kay na may 4 ka milyones nga nagtanaw nga wa man sila puli di salamat kayo salamat kayo sa inyong pagtambay o salamat sa 5 ka tuso salamat ay Ginoo sabang agoy na dungog di ay diha nadungog di ay diha si Iladron oy si Iladron iyaan kasi na nakusuga lagi on niya akong audio kusog kayo lano isa kay matas inday wala lang dili tulog na kung sila
Hindi gayo. Natulog naman po. Natulog na sila kami na lang dumaan. Kami na lang dumaan. Nagbasta. Magkasab taon. Magbagay na salbo. Iyaan. Iilan ko sa hago. Ite! Matulog. May harang niya. May harang. Pero tagdaon. Dali, amahan ko. May minutes na lang guys. Mga mamshi, mga kabisyo. Out na po ko. Taga alas kuan na ko mo sugod. Ugma alas 8. Antod alas G. Kina ko hindi alas. Sabi ko na. Oh. Kailangan namin duha ka oras. Ang dugay magsugod, mabuto alas 10. Kung sa'yo may makasugod ugma, ang undang o alas 9. Kita bisa rin ka oras. Oras ng sugod ay na. Diwin. Alas 8. Alas 10. Malo na lang eh. Alas 10. Okay. Bisan mo ganang taod-taod na. Huwag mo dyan mo hawa ni nga ko ang Corneliones. Kinsa ka ni sila. Salamat. Salamat po. Yawa dyan ko ninyo biyain. Salamat sa tambay. May na lang po ang 944. Hinaot ko nga dili mo mapulan sa hunahon. Kaya sa maning yung host, huwag mo kape. Wag pa may Nil J. Wala, na-loading na. Na-loading na. Miga shout out. May gabi. Ma'am Espiritu ni Ibana. Salamat. Salamat sa pagtamsak. Dito kang kuan, loading. Loading kaayo. Kapit tarabak mo manday, Ibana. Dito. Dali lang kalimatang bata.
Salamat. Dong, daghan day ka buanin dyan ninyo. Salamat sa inyong kaduhang tusok. Kapit naman po kumuhaman, ako na lang yung tuwasan ay untog lang na ako o alas 10 kung magbaybay. 50 lang din mo, reklamo na ako ang kanang direktor. Ano ko direktor, dirigod. Mga anak. Kato mong likod, basing may mga nangatol ko kibot. Nangatol ko sa ako ang kuwan, likod. Salamat, salamat. Pero kay gamay na ang kuwan karon kay puro ko na live ang mga kuwan mga YouTuber. Sigtog ka ganing gamot kay matod pa nila mga kuwan na ron, restricto na ron si tatay. Naisig na lang dyan pa ni gamot. Karon kay maabdan o ganang kuan dako na niya samot ang watch hour na di na din mo kuan di na dito sa apilan sabi na nato layo pa sa Pinoon di na kuan yung apil ni ang anak sige nga pag-ilis na lang ba pag-ilis na lang kay aron kuan kay lagi din mabot ang pudatong pagkatapon marabag mawad ang kuan bagana kapulan tungod sa mga bata may duha ka bukag may nga sige tali manana namunay nga na ang pato butang na po budagan sa mga bata na lang tagpindaon hala na pala si tuyo di na makahimo sa susunod malay sige na tuyo wala pupus ano man klaro nalagas ito nga ni undang ko tan po nagubang cellphone na dudhinon ko kanimutan na lang gabi mo nang karon na cellphone sa pares makagamit ako kay tagagabiin ako na ning anong tagusunod ngarong orasa kung mag-live so murag time naman nga naabot na ang takna sa akong gikingon usbon ko daghang salamat sa kanang 4 milyones sa pakiguban ako karong gabi una og labi na sa muyaan ug guyuan na kuan ni Modong Arkilat salamat sa imong duha ka tusok og ni Inday Glyza salamat nya bye-bye na ko mayong gabi o daghang salamat God bless o gugma na po salamat good night bye-bye